Commission on Elections mipasalig sa tanang botante makabotar sa eleksyon bisan unsay kahimtang sa ilang panglawas. Ano ang report? Giklaro ni Atty. Dennis Ausan, Regional Director sa COMELEC Central Visayas, nga dawaton ang tanang botante bakunado man o dili basta lehitimong mga botante. Bisan yan ikadtong adunay simptoma sama sa COVID, tugutan gihapon nga makabotar. May gisagop silang sistema pag-atiman sa mga botante nga mosubra sa 37.5 nga body temperature. Lahat ng registered voters na nandun sa voting center, allowed yan to vote. No? We have to give importance to the right of suffrage. Samtang ipahibaw ni Ausan nga mamahimong makadala og cellphone sa sulod sa polling precinct ug mahimong gamiton kini isip tamdanan. Apan higpit nga Gidili ang pagkuha og selfie ug labaw na ang pagkuha og hulagway sa baluta. They can bring with them inside, pero yung use, hindi muna. Kasi they might violate the sanctity of the ballot. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.